Yo mga boss, kumusta? Ako din si Jess, tattoo artist from Cagayan de Oro. As you all know, gabuhat po ko mga vlog, skits, or bisag unsa ng mga nonsense na video pero makalingaw. So kung ganahan mo tanaw sa akong video, i-try niyo ni. Una sa tanan, pasalamatan na ako ang sponsor aning video. Macho Jeffy. Smoke ribs. Smoke siya nga ribs tapos slow cook. No? As you all know, kung galuto man ko kanang slow cook, lami kaya na siya nga pagkaluto kay for example kanang karne, kung imo na siyang i-pressure cooker then compared sa slow cook, lahi ra gid ang lasa. Kang pressure magud medyo mulasay siya madugay. Medyo hassle lang kay dugay siya maluto, no. So later, tudluan ta mo kung asa makapalit na nino. Ako ni siya gipare sa Tanduay. Uy. Dili na to sponsor ang Tanduay, so itakilid lang nato, no. Anyway, nagka-sponsor man sa ako before. Pero karon wala sila nag-sponsor. So, sing na may kailangan taga-Tanduay. Basin di ay. Sponsor ba eh. Nga, bagyo do. So, mo na. Akong topic karon, kada bitong napolo kaklase sa mga manginumay. So, kung mahilig mo inom, siguro nasabay na yun yung mga inanin ng mga tao, no? Sensya na kay murag madungog yung ulan, saba kayo ang ulan mugod gani. Actually ganihar ako gusto magsugod og video. Kapit na nako maurot ang Tanduay yo, pero sige na ginaotro kay sabang ulan. Pero kaning ulan mura ni siya og asawa na to, no. Saba kay alimusong pero sama sa ulan bisag unsa pa nakasaba, madugay maanad ra ta kay katulog ko mga ganito, no. Palit ra ta sunod kanang atop nga soundproof. Sige, sugdan na to. First na klase nga manginumay kinsay na kailangan ni. Number 1. Boy acid. Anong boy acid? Ganahan gyapon ko ana ng mga kainuman. Kanang boy acid or mga crispy per minute na mga kainuman. Katong mga chismoso na to nga kaila. Kabalo tanan sa mga panghitabo sa inyong silingan ba. Tagay mo. Pre, mas na. Pre, kailangan ni Olga. Saan si Olga? Si Olga ba? Katong naibana nga siman. Kung ano day? Ay, kabit. Siya kabit. Kung mamaligyayo kaang. Loh, kabit dito niya. Karon gahapon nadakpan kay gabaligya man dito di ay mo na mga boy acid, mga chismoso na to nga kainuman. Kalingaw gyud mong ina kay mga butang nga wala ka kabalo, may balaan na nimo. Noon, lingaw gyud na siya, pero be moderate lang. Okay ra man ang chika-chika na to impormasyon, pero ayaw po nang pahilabi na po nga mangdaot na kasi imong isig ka tao, no. Di man ginamalikayan, murag wala man sila gainom nga dili makay chismis, no. So muna mga boy acid. Sunod na mga kainuman na to kanang kuan. Shots ako Masyador. Ano mga masyador mo na mga dibil-dibil sa inom. Anong dang hubog na ka. Kapila dagan na yung nahurot, lipay na ka kay hapit na maurot, makauli na gid mi karon. Katong masyador, mukalit lang tog. Laki 20. Okay, nagmasyada na niya. Na din mo kagat. Sige 20 pud ako. 30 ako. Di mo undang yung inom tungod na ng masyador kay siya naman din magkurom sa kwarta. Masamot kag kaubog. Mo na siya ang masyador. Kasi kailan niya nga masyador. Ang number 3 kani mga asyong salungga. Sa una inani ko, no. Napog yung mga kailang nga inani kanang piling isog kay ba. Inom nimo murag perminti suko bitaw. Pag inom ninyo ang topic nagsabay may bay dito sa gura bay nagiinom may bay naay maoy kay basag paon pa na ako nana din ang mga taras ani mo ana bitaw mga liyo tanaw ka gina tanaw sa preo bukong botelya sa ulo ani ron kana mga inana mga kainom medyo sa karon nga edad di na kay ko ganana na mga maoy mangita og away sugya mangita og away nya kasagara ra ba ning mga maoy mo to mga gagmay kayo maamong makawa karon sus nakainom ko sa syudad, dugay na noon, itong wapay quarantine, banggaan ko. Pag inani na yung edad, medyo, ako na yung mag-sorry. Sorry bro. So, likayan na ito na yung mga inaani nga sabay, no, mga maoy. Number 4 sa mga klase sa kainom. Kani yung pinaka-paborito sa tanan. Kani mga boy picnic. Kani mga boy picnic. Ano mga boy picnic? Muna sila kasagara, walay amot sa inom. Pero ay sa before na ako sugdan. Ano bitaw mga tropa na to nga way amot, okay ra na kay barkada.
Sa una gyagim gyapon ko ana di ko moamot sa inom. Pero syempre kung di ka magiinom, ikaw gitig palit og ice, ikaw gunner. Na siya. Pero kani mga boy picnic ang gitawag nato ni boy picnic. Una mo hurot sa pulutan. Pulutan pag kita sa pulutan karne, mangayo pa nag-rice. Pre na kay bahaw. Ngayon pa na siya bahaw niya. Pag tagaya ni muna, tagay pre. Tapos na cheeser, ang cheeser ginahimo Gatorade. Gamay nga tagay, hurot isa ka baso nga cheeser. Kana lala kay lala kay na pag uli ana ang tawag na ko ana kay husog. Hubog nga busog. Walay amot pero hubog pa, busog pa. Wala na no? Nya. Labi na ang pulutan kay nani. Advertise. Macho Jeffy smoke ribs, slow cook, ba? So ay sabi kay gainar ko gusto to pa ko nagkaon. Tong testingan eh. Okay. Mo din siya. Actually kita na ko siya gamay gay. Oh, ganta ko gamay ra. Oops, naulog. Nasa mga sides na ay talong, na ay patatas, no? Makita niyo. Sa packaging pa lang, no? Lami na siya gitsura, no? Boy picnic ta karon atong ilawan. No? Dako kay siya. Mo na siya. Ha? Atong tilawan be. Umo kay siya mga busok. Isa ka laknit ba? Hindi na bitaw ka mangusog. Lami kay siya, no? Delikado ni nga pulutan kung sabay katong boy picnic. Kay nag-inom mo. Pero siya bisig gaon sa pulutan. Bisig inom sa teaser. Kasi feeling niya kuan, mukbang. Diba? Mura ga mukbang ba? Nag-inom unta mo pero siya lamikin pulutan pre. Pero actually okay ra na siya kaysa kana mga inana nato ang amigo. Muna yung makalingaw. Gawin po na ito sugo-sugoon. Kung short na ito sa sigarilyo. Nawala na sa akong vlog. Number 4 mo ito, no? Nistam na ako. Boy picnic. Tirador sa pulutan o cheeser. Number 5. Nato nga klase nga kainom. Kani daghan kini sa una. Kung wala pa si Duterte. Kaning mga tukhang. Minsan ay nakasabay kainom ano yung mga tukhangunon. Ano yung tukhang? Pag mag-inom kayo mo anin nila nga klase nga barkada. Wala na, alas 3 sa kadlaw, hubog na kayo mo. Pero siya, siga pag imong mata. Yung pag pangagot. Nanak, may apon ba? Ang nakapait, aning nga kainom kay tamang hinala kayo ba? Hindi naglingi-lingi ito. Naimuhunong nga motor. Kailan ka na, pre? Kailan na, pre? Silok, magsiro na. Hasol kayo na sila kainom. Good na kayo mo, kainom ni mo, hubog na kayo sila. Kaning tokhangunon, wala pa. Kaging makagana pa. So, sa karon nagalig kayo kung inana, ano, kay masing mapil sa baybas. Isa ang aon ta. Ngami kayo siya, bay. Honest, murag mahalon kayo siya, gyud og lasa. Pero, i-link na ko sa inyo kung asan nyo mapalit. Barato ra kayo. Kung yung worth it, meaning, iyang presyo, bagay sa lasa. Sobra sa worth it kay ang iyang presyo saktura, affordable, pero iyang lasa pag mahalon kayo. Number 6. Ginawa katarog istorya. Number 6. Ano mga Undertaker? Ano Undertaker kana mo na to mga tropa mga under sa asawa. Unsa na barkada ng inani? Under sa asawa. Anong kamulo mag-inom? Sige naghawid sa cellphone kung sige mo text ba? Text ang asawa. Pang yung asawa, uli. Tindog na, so, ba? Or, na yung asawa, muan to, nag-inom mo. Muan na rin ako yung asawa. Psst, or, wala na, karate na. Pre, wala na ako, pre. Kuan ba, balo na mo na yung bata. Dagan kayo sumangil, no? Or kung mag-text yung asawa, kuan na, Naruto na, Sunchin Jutsu, Nunjutsu. Wala na, kalit, nagkawala. Manangid ra, pre. Ay, pre, manghihi sa ko, pre. Manghihi, pero mapadulong naman silang balay pag-ihi bitaw. Gaano na pag-ihi ba ulit silang balay. Wala siya, no?
Sa una maulit ko kinana, pero karon nga naminyo na ko, wala na kasabot na ko. Pag mayon na nga asawa, uli na tadiya. Pero na mga panahon na mapasikat po ta. Uli, respetare ko ba? Ayaw pag binastos ba? Ay, na ako mga barkada, bago pa ni nakauli. Na. So, katong mga asawa, kuan po, okay naman na. Pauli yun yung ban na. Pero kung banabana ninyo na kailangan na bago pa sila nagsugod, ayaw sa budritso Pauli. Ay, grabe. Maupay paglingaw sa istorya. Ang lingaw sa istorya, dili pinadritso. Ayaw pa ba na kanong mga heater na, diya na, nga topic ninyo, mo utro na. Muna mga Undertaker. Number 7. Kapitaw na klase nga kainom. Kanin mga Walking Dead. Wala pa sa gugi abot ng inani, pero nakoy kailang inani. Kanin Walking Dead, bisag ka nang, wala na. Lupog na kayo sa inom, bubog na kayo. Wala nagkuhan bitaw, pero grabe, di yapon kakamatay. Hubog na kayo, pero mubaon ng gyapon, mainom ng gyapon. Matura sa kilid, magluglog. Suka, pagkasuka, ulian, balik. Inom na sad. Kana, pugson gid nila mabisag. Makamat yun nun na, mo inom ng gyapon. Bisag pag as 4 na sa kadlaw, rut na inyong kwarta, pero sa man pre, kay mangutang ta. Ana, mga Walking Dead. Sa itong mga kailan ninyo na Walking Dead, bisag patay na kayo sa inom, di gid mo undang. Sa pagmusuka, di mo undang. Number 8. Kanin mga Dear Charo. Dear Charo, kanang itong mga tropa ni mo kainom na wala yung topic ba, mga problema sa buhay ba? Or malaala mo kaya. Pre, shit kaya pre, kay kung uya ba, kanang nabursan sa lain. Inana daw niya, ikaw, bubog na kayo ka. Do, gabi ba? Yung mong tubag puro do. Okay. Nana. Pero siya, busy na kayo. Sabi na kayo, paingon na hilak ba? Pero siyempre, tropa man mo. Pero sa mga tropa, kung makik-shot man galing mo niya, pero yan mag-problema. Sa sayo pa lang. Kaya para sa sayo pa, pag sugod pa lang ninyo inom, ops, dili ka sponsor, takilid. Sa sayo pa lang, istorya na yung problema. Kaya kung dito niyo yung istorya na hubog na mo, wala na, di na mo may hinumduman ang akong advice. Tapos ikaw po, pag istorya ni mo, di na mo relay sa akong utok. Wala na ako hinumdum sa mga istorya. Ang akong, kasukon ako ba eh? Ana na. So, mo to no? Number 9. Kani akong pinakakatawanan nga mga klase nga kainom. Number 9, kani oh. Rostom Padilla. Ano bitang pagsugod sa inyong inom, chickboy kayo? Dad, bay kaila ka ni Mary Grace? Oh, itam na. Atong kuan ba silingan nilang kuan abil? Do. Ano naman? Natirahan ako ba eh? Ano? Ang iyang igagaw, natirahan pag ginako chickboy kayo. Pero Rostom Padilla dai. Pag mahubog na siya, dito na. Muladlad na. Pinana na rin oh. Pre. Grabe bay. Ano na, hawid-hawid na sa paa na nakikila. Kung nakikita sa video, kabalo na siya mga siya niya. Hindi pagit siya muladlad. So katong mga bayot niya. Kung bayot mo, pag ladlad na mo kay dawatan nun muna ako, samot na sa imo, pre. Balo ko bayot ka pre, pero maulo lang ka. Ladlad na pre. Nalingaw na ko sa Macho Jeffy bay, lamig siya gid. Na siya aftertaste na ganahan kay ko. Medyo na siya sting ba. Di siya halang. Pero di ko sure. Galuto mo ko pero di ko kabalo. Ambot sa celery ba ni or tanglad, di pa ko sure. Ako yung testing ag-awat. Pero madugay pa man kog awat, mag-order ng taan ni. Advertise. Ops, takilid kayo dili ka sponsor. Unsa to? Dear Charo. Ato mga barkada na mag-inom mo, hilig mo kuan. Storya sa iyang problema. Dili, number 9, Rostom Padilla. Ato mga barkada ni mga sekreto nga bading, pero di kasaba. Number 10, last. Ani, ato mga buang. Ito mga barkada ni mga jukiron. Muna yung pinaka-importante sa inom. Ay muna yung magpabibo. No? Magpabibo na sila sa inom. Muna yung mga hangal-hangal, mga nonsense kaya na ilang. Ako makayon ko, di ako bilong. Hangal-hangal kay ko, jukiron ko. Puro nonsense ang storya. Pero, anong sa mga jukiron, hindi nyo sila i-judge, no? Kay usahay, kanang mga jukiron na tao, sila na ang dagan problema. Pero wala pa baya. Wala pa tayo dako kay nga problema. Problema nato na nga nagamit akong asawa og
sorry, nagkaon ko. Nagamit ang asawag shark oil. Nagamit po ko. Nagdundangan ako kay katol kay niya murag 1 week na way resulta. Bangag-bangag ng Japon. So, mga jokero na itong barkada, muna yung magpabibo sa itong inom-inom, no? Shots ako. Importante kaya na. So, sa 1 to 10, kung asa mo na belong, no? Murag true nga vlogger ba? So, kung asa mo na belong sa 10 nga isgutan, comment below. Then, i-share po ninyo. Click like and subscribe. Pero sa Facebook na eh. Anyway, mga no? Ay, gutom ko. I mean, ganahan ko kaon. Macho Jeffy, lami gidya. Pwede lang lanon. Ipare sa tanduay or beer, okay kayo. Bahala pa og naamo atong boy picnic na kainom, okay ra kayo kay ngano? Daw kayo. Na sila yung murag half lang. Napod sila yung ganang buo gyud. I-link na ako ang ilang page. Order mo dito. So mo to no. Murag nalingaw na og